Ang daang kasabutan, Genesis 28. Gipatawag ni Isaac si Jacob o gipanalanginan niya o giingnan. Ayaw gayod pangasawag taga Kanaan. Pangandam og lakaw ngadto sa Mesopotamia sa Pinoy-ana ni Betuel, ang amahan sa imong inahan. Didto pangasawa og mooy pangasawa ang usaka sa mga anak sa imong uyuan nga si Laban. Panalanginan unta sa Dios nga labing gamhanan ang inyong kaminyoon ug hatagan kag daghang mga anak aron mahimo kang amahan sa daghang kanasuran. Panalanginan kaunta di niya ug ang imong mga kaliwat ingon nga gipanalanginan niya si Abraham. Maimo unta kining yutaa nga gipuy-an nimo nga gihatag sa Dios kang Abraham. Unya gipalakaw ni Isaac si Jacob ngadto kang Laban didto sa Mesopotamia. Si Laban anak ni Betuel nga taga Aramea. Igsuon ni Laban si Rebecca nga inahan ni Jacob ug ni Esau. Nakabalita si Esau nga gipanalanginan ni Isaac si Jacob ug gipaadto sa Mesopotamia aron mangasawa didto. Nakabalita usab siya nga sa pagpanalangin ni Isaac kang Jacob, gipasidad-an niya si Jacob nga dili gayud mangasawag taga Kanaan. Nasayran usab niya nga gituman ni Jacob ang giingon sa iyang amahan ug inahan, busa mipaingon siya sa Mesopotamia. Nasabtan ni Esau nga ang iyang amahan dili gusto sa mga babae nga taga Kanaan. Busa miadto siya kang Ismael nga anak ni Abraham ug gipangasawa niya dugang sa iyang mga asawa si Mahalat nga igsuon ni Bayot, anak ni Ismael. Mibiya si Jacob sa Berseba ug mipaingon sa Haran. Nahiabot siya sa usa ka dapit ug mipahulay siya didto kay gabii naman. Mihigda siya aron matulog og bato ang iyang giunlan. Unya nagdamgo siya. Sa iyang damgo nakita niya ang usa ka hagdan nga misangko sa langit. Sa maong hagdan may mga anghel sa Dios nga nagsaka kanaog. Nakita usab niya ang Ginoo nga nagbarog tupad kaniya ug miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios ni Abraham ug ni Isaac. Ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yuta nga imong gihigdaan. Mudaghan ang imong mga kaliwat sama kadaghan sa abog sa yuta. Mukaylap sila kana ngadto sa kasadpan ug sa silangan, sa amihanan ug sa habagatan. Ug ang tanang katawhan sa kalibutan muhangyo kanako nga panalanginan ko sila sama sa pagpanalangin ko kanimo ug sa imong mga kaliwat. Timan-i nga ako nag-uban kanimo, panalipdan ko ikaw bisag asa ka paingon, ug dad-on ko ikaw pabalik ni ining yutaa. Dili ko ikaw biyaan hangtod nga matuman ang gisaad ko kanimo. Unya nahigmata si Jacob ug miingon siya, wala ko hibaloi nga ania di ay ang Ginoo ni ining dapita. Nahadlok siya og miingon, pagkabalaan di ay ni ining dapita, kini gayud ang gipuy-an sa Dios ug ang ganghaan sa langit. Sa pagkabuntag sayo nga mibangon si Jacob, gikuha niya ang bato nga iyang giunlan ug iya kining giugbok silbing handumanan. Unya gibubuan niya kiniglana, ginganlan niya Betel ang maong dapit. Unya naghimog panaad si Jacob ngadto sa Ginoo. Siya miingon, kung ubanan mo ako ug bantayan sa akong pagpanaw ug
hatagan mo akong bisti o pagkaon, ug kung mahiuli ako sa balay sa akong amahan, nga walay kadaot nga mahitabo kanako. Ilhon ko ikaw nga akong Diyos, ug kining bato nga akong giugbok silbing handumanan. Mahimong imong balay, ug ihatag ko kanimo ang ikapulo sa tanang ihatag mo kanako.